Saron lab. 4 na siguro. Mga 4 na siguro. So check out na tayo. Padong natas kuan kanang Kanlaon no city. So nata address Dumaguete City. So nata nag-stay sa City Walk Hotel yo kana. Direra kanang room ra na mo nyara. O dito babaw norte, murag norte na guro. Kanan magda murag asa mo kuan. So kana ayo. So diri mayo muna daghan nagbago puno pa sad na. Diyan kana. So masusubukan gyud ning kuan atong EDB no. So nami diri yo kani City Walk Hotel. Makara ginara gini siya sa syudad yo malakaw ra diha unahan. Kamo na gitawag og City Walk. Kay man ikaw. Na my loves. Good morning my loves. Okay, good morning chay. Dito na tagbangon. Asa na oras diha? Basa ka na. Muko ra tay gama sa lungsod search dayon para kuan. Di ko na ni Ni burot magmaayo lab. Mas ni burot og maayo. 408 dili man. So let's go yo. Amping tayo na hinay nanta. Isa mo ni. Sige ngon. Sumagingon? Mas kasagaran diri yo kuan yo kanang one way ra yo no. Libog ta pero first time man na nato na maagi man ta kalibog. So bye bye Dumaguete City. See you Kanlaon. So mura yo 409 no. So first time na mag long ride yo nga kuan kanang kadlaw gyud no kasagaran mag long ride ang mga riders sa diyo. Alas 5 laming kuan man no ang take off ana nila no ang call time gyud nila. So gawas kung kuan kana mga endurance kay sayo na kasagaran alas 3 yun na nya ang kuan sa fun ride is alas 5 man. So let's go Odra Negros Oriental ato tas Negros Occidental yo. So i-update mo yo kanang unya mga hayag-hayag no mga after 1 hour i-update mo unsay kaganapan para nindot kayo ang kuan review. Let's go. Good morning Mayo, see you. So time check 5:14 yo. So sa oras sa tak kapin ni kono ni biyahe no. So hapit na mo pakita ang haring adlaw yo. Ambot lang ka pakita ba nirong adlaw kay murag kuan man dagom. Kay ganiya dito sa is uwan yun no. Nya dire murag nagkuan man naglugito mang kuan. Ang dagom, ang kalangitan. So medyo hayag-hayag na yun. Makita niyo diyan no. So from Dumaguete to Kanlaon estimated time ang kuano travel time no is kuan mga 3 hours and 40 minutes almost 4 hours ang biyahe no ya. Depende na nimo sa kuan yo kanang dagan sa no. So karon murag 2 hours na lang kapin na mong biyahe. So makuha ni na to og kuan kanang somni. Sura makuha ni na to og 3 hours ra. Ya kanang the rest nga 40 minutes mo na atong kapaspason. Ana may nusa no. Takbong ko ra ko ta. Nya problema ani ron yo, 1 bar na lang tani. Layo pa. Iya. 40 minutes na 40 kuan. Minutes kapin mo na tinod. Amo na tinod, amo di. Sakto din nagiingon sa Google yo. Kagla pero nahan yun. Nahan yo, di man taga. Lagi. Ana na mapagkasok wala. Lagi. Ka. No. Magi na natas bye-bye dapit. Wala oy, dito raman ta layo nang kay ni Sibulan raman to. Let's go yo, update mo nya yo ya. Mangita ta kaon ro, medyo gutom na da. Let's go yo! Let's go my loves. Okay. Iya kalisod be. So time check 5:21 no.
Morning my loves yan at ikuan daan. Okay. So unsa ni nga lugar? Amor Ganda Guest House. Okay, kalisod ba ning kalakiha eh. Una tay kuan yo. Una tay bar ani. Okay. Ansa may nga 7-Eleven eh. Mangita sa tagkaon dere yo. So ang ilang kuan dere yo is 68 ilang kuan litro. Nanata dere dapit sa unsa ni lugar bay? Bindoy. Bindoy. Oh. Doon, Tayasan. Tagwan, Ayungon. Ayungon sunod. Tayasan. Tayasan no? Asa rin niya, boss? Padong mi kanlaon. Uli ka dun. Lagi. Mag 2 hours ka pin pa. Kaya ka na pagtayasan, himalalod. Yung giyon nga to bali, layo biya. Mao ba? Taga dire ra sa ka. Baka dira, boss. Ah. So, pabot bali, kan lang pababa. Dol na lang. Ah. Layo pag yun. So nihayag na yo. Sakto sa biyahe mo alas 4 gyud. Para kuan. Na, is may kayo eh. Ay, cheese. Tara, boss. Aka na lang. Sige. 440 yo. Kana. Unom ka litro to nga. Yo! Yo, good morning sa tanan yo. Good morning my lads. So ni hayag na gid yo. Ito pa. Ha? Tapos, point na dito. Ah, lagi. Murag nangandam ng kuan. Lagi. So, hayag na yo. So, ganiya wala ta ka kuan ay ka pamahaw kaysa 7-Eleven wala may kuan kato mga from breakfast nila. Nya nakapatubi ra sa ta. So kani din dayo na gyud no. So layo-layo pa gyud yo. Layo-layo pa gyud ang atong kuan na ni bagtasan pero okay ra na samo ta ugmang adlaw mas layo. 700 kuan kilometer na atong kuan nun. Tuyok dire sa dire Negros. Pero dili gyud kay na kuan yo tibuok Negros no kay 700 ra man na. Ambot ang ka o kanang loop siya pila siguro 12 or 17 siguro kilometer na. Kaya so mas nindot kay ang daan dire sa kuan yo Negros mga lagpad kay ba kasagaran straight sad. Ambot ka dito sa unahan ani. Yo, nananasay nakiglumba, yo! Rao. Oh, naay kuan. Rambutan to lab no. Oh. Lagi nangumpra. Nakapalit mi gahapon yo rambutan. 50 na kilo, barato ra. Dito sa Valencia babaw. Kaya ang nakakuan sa mga rambutan nito yo kana mga arangan dato. Gihimo rag tanom kana garden ra. Ya wa pag yun nga hinog nagmayo yo wala gyud kanang gikuan mo gipamupo or gipanghatag. Mga arangan nito mga balay ya. Kuan ra yo ko ra gi. Oh. Ya wala ko loy mangawat dito yo. Pwede ra ka manguha para kaon pero kana manguha ka para ibalik ya dili na kuno na maayo. Mas may pala ikaon na lang kasi ibalik ya ipangorta, di ba? Kuan ka dito yo kana mga arangag balay. So singanan ni gipananom ra kilid-kilid. Yo ra gigarden nila. Ya barato ba yung kilo 50 kung ato ka palit gyud sa babaw. Ya kung ari nakaubos sa kuan, lungsod na 60 80. Depende no kay patong naman sila nya. Kinuan man nila sa bukid. Ha? Bakit 30 ba Manila siya? Oh. Dato sa province siguro sa Manila o ambot sa data gatita. Oh. Sa Manila. Nga naman. Puro kayo rambutan. Mo ba? Oo, mas pinakabito. Kaya maligya ako po, kaya nangumpra mo siya. Oo. 45 pesos. So sa ni So how much mo pag-umpra ako? lagi.
Nasa ta 7-Eleven yo. Yo. Okay. Kana lab. Oh. Hi, miss. Yo, nasa ta dire sa 7-Eleven sa kuan, Tayasan nun. Oh, Tayasan dai. So ang mga tao dire yo kuan Tayasan no. Ya, Tayasan ang ilang lugar. Dire oh, nindot kayo. Peaceful kayo ba? Okay. Bugata ni So mga na tadreyo, time check 5:48. So manatag ko anyo pamaho. So back on track na tano. Sila rin dito mga. So time check 6:04 no. So mga alas 8 siguro tama abot dito. So let's go yo, let's go. Para makapahuway. Kayo niyang hapon, releasing sakit. Adto ta dito. Pahuway sa mi. Yeah, ano sa mga. Saman. Ato ng lista sa motor. Oh, ikaw na ni. I-check in na niyo. Tagabanganan motor ka. Lagi may ita tagabanganan. Tagan motor o kuan. Okay. Bumba. Lagi. Ano pa? So let's go yo. Bye-bye. Go! Let's go, Mayabs! Go! So, alasay sa'yo. Ratsada kudasay na tayo. Let's go! Oh. Okay. So yo, nagpakita ng haring adlaw yo. So, di anata sa kanang Gihulngan City. Mo ni dire yo. Nice man sa dire yo. My loves. Yeah. Nanatas Gihulngan, my loves. Hold na tayo. Ha? Ihog? Ha? Ihugan na. Gihulngan. Mo day gihog day Gihulngan. So nanata dire yo. Morning ko na dire. City of Gihulngan. So mga kuha na lang yo, pila na lang ka oras no. Sa ka oras kapin na lang. San Carlos 55 kilometer to. Doon na lang. I love Gihulngan. So mga sa ka oras kapin na lang goro yo. Let's go my loves. Yo, Tayasan, nasa nagkiglumba na ko yo. Na, habal-habal. Iyay, kusuga sa itabutso. Habal-habal. Oh, panggunit. Iyay, bertikan na, bertikan. Oo. Bertikan na yun, habal-habal. Ahaka. Hoy, pati pa naman dito. Di kyo kalikayan lab. Lab no. Di kyo kalikayan nga. Kuan ba na kay makiglumba dre kay kuan ka dire yon nindot kay kasada kay lapad kayo. Yan nindot kay pa kuan paturaga sa imong gibati. Ya takbong 80 ra gud ta. Na maingon sa mo diha nga makiglumba. Aya mo na ra ba hinay. Oh, na day nakiglumba nga hinay ako Inyo haro na imaginasyon oy. Ay mahinasyon. Oh, kana kay hinay wala nakiglumba. Ang IDB ko nagipildi lag kuan ya kuan kanang hadlock nga masuko ko no kuan. Overtikan og kuan, lusisi. Di ko no pwede ma-overtikan ko. Pwede man. Bisa pag tricycle mo diha. Bike dia pwede man mo overtikan. Kahinay sa kundagan. Ha? At least good. Oh, karon no, maabot. Ugma yo, ugma. Oh, mo na gyud racing tana. Pero chill ride na tana yo ha. Fun ride ba? Mo kay fun ride. Ilingaw na to atong kuan. Mo gyapon ugma, ra gyapon taagi dire. Let's go.
Yo, nanatas ko anyo, Medellin. Murag Medellin diri yo. Kay naay mga tubo kana diha oh. Na straight king down. Sharon kunita oh. Ya mura sang nasa Bohol kay na Chocolate Hills ay. Ang porma sa kuan mga tubuhan no. So time check yo, alas 7 na no. Mga siguro before 8 abot ata kay kuha naman 40 minutes ako no. Dagan endot yung kay dito straight tindahan. Wala ka diha. Ratsada ko da sayo. Ayun na makapahuway ta dito igabot. Yo oh. Nindota direk dahan oy. Mga adag ko kay dahan dire yo. White kay ba? Straight ra? Asa man na 1 hour 7 asa man na patay ta ni ron. Yo, ko ano tayo kana San Carlos City no? Mo ni dire. Mo ta na taunahan yo asa. Lagi ta pa niya awa ang kanwa ko. Ha? Paano lagi ta niya ang kanwa ko na ang mga dito. Sumbalik. Sumbalik? Ang kanwa ka eh. Lagi mo ta na ta. Mo ni dire yo. Basig adto dito agion. Mo ta na ta. Mo ta na ta dire yo. Canlaon City asa agion. Ha? Boss, good morning. Pwede mo tana asa agion ang Canlaon? Kanlaon diri ka. Ato, balik lang ka dito. Dito man kanlaon dito. Oriental man. Awa. Dali lagi. Kini pa man ni pabakulod diri. Pubakulod. Atong dahan. Oy, di pa mo dito sa bukid. Diri ayo, diri na mo ayo. Highway kun mo nya. Na dito sa unahan, Magawinis, naingalan dito for Kanlaon pa bukid na. Pero Mao- layo pa diri gikan. Mao ba? Oriental na. San Carlos layo o day oy. layo pa. So nalapas nami. Oh, lapas mo. Layo Lap- kayo nalapasan. Oh, layo kayo. Ano? As Nya dito sa unahan jud. Mo tanan niyo mo kana Oh. itom na asan Magawinis. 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 Oh. Naidala na nga paanap bukid. Naingalan to pa Kanlaon na. Sige. Tanan lang mo dito. Salamat kay ha. Balik mo ana. Liko lang mo dra. Sige. Sige, thank you. Salamat. Ano mo, layo na kayo mo. Lagi Asa mo dito dra? sa Dumaguete. Oh. Magiano tani ninyo dito. Mo lagi. Sige, thank you. Natug manggog ka. Ahak bayaan ni oy. Ano? Oh, layo na jupay ko. Ha? Layo jupay ko na nalapasan. Layo lagi natug mangga diha. Ha? Usa ka oras ka pin? Ningon ka purti. Ang galing nga, pwede na ko dito. Ha? Nakakapwede ko kung somewhere dito. Oh. Kasi kami ya, ako yan. Matugtog man ka diha mo tutug 40 minutes sa tayo karon. Ha? Ni 1 hour? Kanigo yo. Kanina sa mapay mo nakaingon yo. Nya atong kuasa nga usa natugtog sad. Wasig tanaw sa kuan mapa. Mo na ni ron. Nya asam ni ron dire mangita tag Dumaguete City. Asa man to? Straight ra. Basi kani. Pangita mo sa kaka. Lagi. Ay,
yung wala po. Lagi Ginoo ko. Mutan na tayo. Yo! Nyarabe. Yo, ang kalaon na turay. Sige, may tanaw na naikuha mo. Murag mao siguro ang kalaon. Stang ahaka. Dako kay kalapasan. O, ari ta trio. Let's go, Mayams! Joyride ni! Kanidri nga daan nyo. Ha? O, sakto, alas 8. Ah, nindot kay view din nyo. Ha? Taas lagi. Taas kitag nalapasan, oy. Kanidri yo, kuhaan pa ni mas taas pa ni dito sa Midilino, kani. Dili lang kay nindot ang kasada. Tungos mapa yo, way klaro. Ahak bayani ay. Wa masaytan os mapa, mo na ron. Munya ika ugma ni fun ride basing malapas-lapas sa saat. Tumas mura to. Let's go. Oy, straight kayo. Ah, grabe. Abot batas San Carlos City ani. Kana yo 106.5 atong dagan. Napanay angkas yo, napanay angkas. Ya, napanay top box. Ya, napabagay kuan. Tungo ni sa tong mekaniko yo sa kuan ani si kuan Nico. Shout out mo yo. Nick Ivan Nico. Sega sit up niyo para mo kusog-kusog. Ha? Mau ba? Ah, mo lagi na kanlaon lagi. Bismillah. Na klaro ana, kanlaon kinagkuan. Naong, oh. Let's go, yes! Ugwa pa ka natugtog. Ano? Sigla? Huwag ka pa katugtog dia. Ha? Oh, mau na. Ito na mong laway dia. Mau gyud. Let's go. Palahi di ang ko ano. Kandaon, pasod ba oh. Ha? Oh. Lagi? Lagi? Dili pa dire? Asa man? Mo. Oh. Unahan iskina? Basin. Layo pa, layo. Ah. Ratsada ko dasay. Ani, sige, thank you. Dere dayo. Dere dayo ang kuon oh, crossing. Dere gyud ay. Ay, layo ang malapasan. Oh, pero layo eh, distance to. Mapunta ka ako. Oh. Dere raman di ay oy. Let's go my youths. Kanlaon, let's go. Panindotol. Oh. Induta diri oy, mas nindot diri agya tara yo ay kanlaon.
Tara day, uy. Let's go, my yabs. Ito, kay dalapan. Lagi. Atakag na. Tara yo mo na, daga kay kuan na, katong murag na kuan ga. Asay ga. Ano basta mo na. Oh, nindota oy. Tara raday ka ha, Canlaon City. Ah, nindot og daan dre yo. Oh. 42 minutes pa. Pila? 42 minutes. 42? My goodness. Sus. 42 minutes. Mura sa taga kuan ani. Dili aftan pa rin. Lagi. Dara day ka ha. Karon ka lang. Naara wa man kay kuan god kanang dako nga kuan ba signage no. Oh, turn kuan ba na to Canlaon na magyud na. Wala wata kita mo nalapa sa ta. Inotang tuog sang mapa. Hmm. So, welcome Barangay Tagbino, Vallehermoso, Negros Oriental. So, let's go yo. Mga kuan na lang yo, 11 kuan kilometer na no. Padong nas kuan Canlaon. Sus. Oh, dool. 11 na lang yo. Ay humana ng 11, Gis. 9, 8, anak. Kurbadahe. Malangan ta dres kurbada yo. Oh, grabe kurbada dire eh. Yo. Wow. Kanayo, mo na yung Mount Canlaon no. Ding. Wow, ninduta oy, limbawt oray ko balhibo yo. Makita kay ingon ana ba. Saon na yo, nararas mga picture yo. Sa unang panahon no, bata-bata pa ta mo na mga Mount Canlaon, ikuan sa tong mga maestra yan na ba. Nga nag-eskwela pa ta sa Mount Apo, Mount unsa pa na diha. Karon kita na kay nato yo, no. Dero oh, nagkuan man di mamaklaro ang katong top niya gyud. Wow, ninduta. Oy, dero, boundary sa kuan. No, welcome. Tagbino pa man di eh. Canlaon City na, Negros Oriental, mo na. Dire na ta makakita view yo, ikabot dire unahan bi. Basig patag na dire. Wow, ninduta. Oy! Ninduta may loves oy. Ala kaniya, ala dakuos Mount Canlaon. Canlaon de. Oh. Oh. Dire. Di mamaklaro asa to nyara. Kanang ngita tag view nga kuan. Tara. Oh, kana yo. Dili maklaro. Kana oh. Oh, kana. Oh, kana. Oh, okay. Basig na dito sa unahan la makakuan gyud ta nga ana. Lagi. Nay kuan diri. Dara. Dara yo. Okay, bilis. Kana. Oh. Kana. Oh, kana. Oh, kana. Oh, kana yo, dara yo, kana. Mount Canlaon na pa man diri ay, dara ay. Yes, kay Mio.
Lagi? Lagi? Para di masayang ba? Tara oh. Muna, yo, mohon kanlaon. Here we go! Murag mo na niyo. Ang kanlaon no. Mo na ba ni? Oriental man. Asa to ang kuan? Video na to. Asa man to dapit? Lagi mga tanah ta. Mga ano sa taoy, ato sa may kuan atong kuan. Oh. Okay. Ato tas bushi ba? Lagi. Para makalakaw-lakaw ta. Mo na ni dire yo. Yo subto oo. Mountain City, Tourist Inn. No, Tourist Inn oh. Turo oh. Para out finish, Kalaon City Tourism Ground. Kanaon City Ground? Oh, Asa mag ground? Ang ground ko ko na. Kalaon City Tourism Ground. Kanaon Tourism Ground basig na naran na diri. Kalaon City Tourism Ground Tourism Ground basig kato. Okay, kuan dia. Ni search nang kuan Kanlaon sa kaniya Prince Warehouse. Kanlaon City oh. Grabe sa. Mo na dayo. Basig dito. Areon sa natong binyo yo be. Ground basig dere. Dere ta sa ground man nila. Kanang binyo saging sa panadiha. Mo ni public market la dere. Asa man ang binyo Kinang areon na to daan kay para okay. Nagdiri ra na dapit guro. Oh, darayo ay nanagid tas dool. Doon resident Kalaon. Oh, among istihan yo Barangay Iwa no? Barangay Bakuan, Barangay Pula. Barangay Pula nya sitio Iwa. Ulo kayo so. Kana oh, bro. Oh, look at the view. The views of opinions. Among ipakita ninyo among gustihan ninyo. Oh. Among gistihan medyo layo-layo siya pero okay ra man ni among ganahan sad. Hindi man may ganahag hassle sad good. Dito guys. Oh, gistihan na mo dito. Bati kayo. Oh, wala mo drain ang kuan. Wa di ay. Lo, dara la po, picture la po. Kana la po, dara oh. Damn. Kana yo, dara. Lo, restaurant oh. Dara oh, hagdan palayan mo na di ayo. Oh. Lagi. Check ni na mo sa mga sa bucket list na mo iyo dire sa una ta. O dro. Negros check. Mindanao ya. Basta ko itugot lang. Let's go yo. Nindutag view darayo ay. Kanlaon dara perti nanduula amo na abot kamay na abot kamay. Oh, dere eskwelahan. Layo-layo gyud. Layo-layo gyud among gikuan. Lagi. So naman te eskina ni. Lakad. Mangutan na ta sitio Iwa, Iwa. Oh, dere. Mangutan na tang ate. Morning te. Pwede mangutan na? Asa na sitio? Unsa na te? Iwa. Oh. Iwa. Mao ba? Doon na lang. Kalayo pa. Kaning bushes ba? Kaning bushi nga. Vacation. Kanang kay stoyhan gani.
Yan na ba? Adi, basta dito ra. Kadumdum ka na to. Kaning bushes, staycation ba? Istihanan ba? Istihanan. Kana pwede matulgan dong. Na ako na sila iwa. Bushes ngalan. May kadumdum ana oy. Pero asa ang bilya iwa dere? Ang straight pa ka. O kana na i-cruising patoo. Ato oh, nya. Raprod ra, raprod. Ay, kuan na siya, simentado na. Ah, sige sige. Dila siya yung tindahan do, tindahan na dakong balay. Oo. Dila siya yung tindahan, dila ka gilid na Ah. ay kalsada. Sige, thank you. Sige sa right side. Ah, okay, thank you. Sus, pagkalayo pag yun yun, oy. Kayo pa. Oh, layo. Mo na saktusan nga kuan kanang ingon nga layo pag yun. Kaysa mo ingon kag duora na. Ay purti ding layo ah. Darayo ay. Ari ta sa atong giari adventure ni. Di ba may labs? Oh. Basta ko ang relax sa dere. Oh, relax. Ya. Gulong na tao pa magpalit tao gamay ka ng sudanon. Oh, lagi oh. Kaluto man ta. Oh, mao gyud. Dog pang breakfast. Oh. Di ba? Ah, mao gyud. Balay among kuanyo kanang stayhan karon balay. Mag-wild egg ko para ugma. Whatever ba? Oh, Gamay ra god. lagi. Oh, layo na ni Odro. Damn. Masarap to. Abot sa cruising. Layo pa kono. Layo pa kono. Sitio Ewa. Ewa wa wa wa. Wa ra ba kuno toy kuan. Oh, duulan na lang lab oy. Na ada di Yun. mga balay sa lab oh. No. Yun sa dere. Kanlaw na, rice terraces oh. Oh, ninduta oy. Ninduta sa kilid oy. Daw lang oh. Motor pa. Lagi na may daghan sa kana. Mo kontak ra ta. Oh. Oh, Sa ubos no mga balabal driver. oh, Nga mga yun tag contact number. lagi. Eh. Dakong balay ko no. So, ato ta. Wala, tanawa dayo ang view. Tanawa, magsawa ka dyan. Tanawa ang view. Dili makapuol eh. Doon ay mga kuno. Oh. Ay. Okay, duga na ko ano. Kay bilis ng iyong pagdating. Oh. Mo ni klarong adventure tere. Adventure to. Lagi. Eh. Oh, buta eh. Oh, bantang kay sila sa puan dere. Kanlaon. Magay dili ni active no dakong balay ko no nya dere. Oh. Mo ni dakong balay oh. Madulhog. Ano ta? Oh. Dara. Ayo, okay. Ayo. Anay. Pit- Tanang barangay Ausitio Iwan na ninay. Dere. Padulhog siya. Bilya Iwan ni dere nay. Padulhog. Ah, sige, thank you. Pangutan lang ta dito. Ah. Okay, darayo oh. Oh. Dara hikapo na tong rice terraces. Hikapa lab. Hikapa. Hikapa ba? Darayo. Kani himuunon sa ni kani ay kani. Or na ako ni sa online ya. Bunihan lang. Oh, mga katutubo pa man eh.
Grabe eh. Tawagan na to sila, view. Oo. Saan yun? Murag mo ni. Ayo. Ayo. Mo ni among guys tihan diri yo. O kani nga balay. Exclusive ra ni namo yo. Oh. Asa motor dito? Ada. Mau na mo istihan diri yo. Okay. Okay. Mana ada ayo balay. Hai. Ih. Semua nak ada ayo, mungkin itu temuannya ayo. Atau sana pangwaon be. Ganda, nice na ilan nga magaway. Lagi. Yo ito tama sa kuan. Nag-vlog ka saan, ma'am? Oo. Check na kayo mukha lang sa Facebook. Ah. Si Kuya sa ano, sa list sa Guangdong, naka-check yun na ba? Naka-list for booking. Oo. Check na kayo mukha, naka-vlog. Ay sa vlog. So mao ni diri nindot kayo. Makarelax yun. Lagi. Anya. Dara mo ni ang kuan banyo diri yo. Mo ni diri. Nice. Dito, gananok inanin with us. Dara. Pero nahinoon sa ilang spot, nindot inani guys. Buglang to the room. Yung ato sa crowded, inani, uy, tingnan lang ko ganang talos. Oh. Napagang kuan ito kalaon. View pa kayo. Oh. Live sa ubi. Ako ni Kuhan. Liyan ang kwarto. Dara. Oh. Dara yun. Indot kayo eh. So mo na ayo among istayan diri for 2 days. Uli may diri kuan, uli may mga kuan by Monday. So, let's go.